Maayong buntag Team Swam, mga ka-Team Swam. So for today's video, naata mismo dinhi sa Apo View Hotel. Tungod kay diri pa si Ugda ang community orientation sa CSWDO. So kining community orientation sa CSWDO, kauban nato ang barangay staff o ang punong barangay nga si Jeanette Inday Swam. Kunya dako kay pinakatabang orientation tungod kay madala kini sa ato ang punong barangay sa komunidad ug labi na sa atong mga staff na naminaw ni ini nga madala kini mismo sa bisag asa nga sitio aron sa pag-uswag sa ato ang barangay Marilog proper. So dako kay pinikatabang para aware ta kung unsa gyud ang kining mga dapat buhaton isip na nagdala ug nagserbisyo sa maong nga barangay. So thank you so much. Daghan kaayong salamat sa inyong full support o sa inyong pagsubaybay kanunay sa Team Swam. Labi na sa tanang mga sityos nga community nga nagatanaw ni ini nga video sa Team Swam. Daghan kaayong salamat sa inyong pagsalig kanunay sa atong punong barangay Jeanette Inday Swam. Thank you so much. God bless you everyone. Bye-bye. So for today's video, kita na so for today's video, kita na help